Manghapon akong tanan. Sure. Ganyan na akong kadlaw pa ano. Pero nabot na gira na ako. Amigo. Correction lang sa announce, no? Na sa religion. Bunagin ko, no? Pero katuloy yan ito. Sa sukat-subog lang daan na ni, dahil ayan mo, hindi kagkaroon pa mga bunyi. Ito ba? Na tinanlig MC, katong original na MC una, di ko ang gugo Pilipong Katolik. Kaya Katolik ko, manggug ko, na nagsusi. So, ang kalainan ani, sila Roman Katolik, ako Pilipong Katolik, na kalainan daan, kaya ang miskutan, o ni putante nga naay musupak, na ako'y dili. So ako may affirmative, ako musupakon. Muna nga, importante karon ang Pangandoy Los Valencia, kaya taga Valencia man ko aron Talusong, Salujang, ang amahan Sulugino, Sali, Naas Kansibaw. So, ang pangandoy nako, kitang mga Katoliko, kinanglang mahibawtas atong doktrina o masabtan na to mo na ipasabot. Kaya daghang mga Katoliko karon nga sige lang sabat-sabat, naway sabot-sabot. Usa ko ana, mo nang gianggaan ko nga lagilaw-ilaw mga Katoliko. Ako na po nagiangkon kay tinuod kong gilaw-ilaw, kaya daghang mga pangutana. Pinagi nining programa nila, naka-insert ko para lang kay kining baka kung balik-balikon mura kong tinuod. O kining kamaturan o balik-balikon mahimo na kong baka. So napasabot, dili mo taw ang kamaturan kung may baka. O di ko mo taw ang baka kung may kamaturan. Sige sila yaw-yaw ani daghang mga topic ilang isutan, pero kung saan na ito pagsiguro tinuod na ilang ipangsulti. Nawa buta mo susi. Naminaw na ta. Tinuod sa tulya ito waday. Una ko lang hilong. Sayap din ako waday. So umana ta, paling-paling ta. So kinahanglan na to, nga kita taga Valencia, mga parente ini mga hapos, mga humol, dalako, iki, mo na itong mga parente. Mo na ang pangandoy, tunod ni sa ako amigo nga pare si Padre Darwin Gitano. Pag-graduate ko na, pag-udina ko na pagkapari, nitambong digwana. Dito na suroon. Tama na yung unang akong gibasihan na gamiton, kailangan naman sa atong lugar, pero busy siya. Kung kailangan sa posgata suno. Pero, na si Paul Alima, na kung sa Biblia, Pablo, o sa Sihuba sa Sinagi, karon tinuod na Diyos nga Roman Catholic. Okay, ako pumatol kay oras pa na gitawat man kong oras sa akong pagkaila-ila. So, mo ni ang among pan. Wala patukura ang iglesia o simbahan, kumpleto na ang pagtulungan sa Ginoo. Ang pangutana, wa pa may simbahan, ngano na kumpleto naman na. Mawa pa gani matukod. Kay kung simbahan na na ito ang doktrina para maunay kalainan itandi sa mga lagruyon na tinuod ba. So karon ang Biblia tutugat ato patuganon kay Biblia man karon ang basihan kung kay mao man ni kakapusang gihatag o final nga anhi kuhaa ang kamatuoran kung muapil man kaso sa kagrupo na tinuod. Kaya ang kakumpala ni usa kada kong Katoliko si Padre Jerome. Una ang deklarar nga kining Biblia pulong sa Ginoo si Padre Damaso. Mauni nga kita may naghimo kinalang kita musunod, dili pwede mga lagro na musunod. Mauni nga ako anahagit ko kay sige naman ng mga kaluhana napabagag na o nga ning Valencia. Adi mo na kadarilo. Kaya mangga ng uban na niya. Maniabot ng Valencia. Ya ang lugar yun nga pasagdan sila yaw-yaw. Na mura pong tinuod, mura pong bili. Mauna nga ito kayo ni. May versikulo diri sa unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 5. Kaya ngayon man ako mga amigo diri kay mga amigo naman natanan sila. Naasa may basihan ni mo na ito. At na ito, asa tabanan ko man. Unang Juan 1:5. Ngayon ang Ginoo. Na mao kini
ang minsay nga among nadungog gikan sa iyang anak. O gisangyaw namo kaninyo nga ang Diyos kahayag o biya kaniya wala nagayoy kalitip. Sa ato pa, kanang ilang gisangyaw sa mga apostoles kay sila may una gikan nas anak ng mga Jesu Kristo. So nagamit ito Biblia, wala layo at Biblia. Wala libro gigamit gikan sa nanglungkos ng amahan. Sa ito pa, gikan sa amahan ngadto anak ngadto sa apostoles. Ug mao ito ilang gisangyaw. Nang karon asa man gibutang sa Ginoo nga wa ko may libro atong tungora nga giu sa tanan. Wa pa man makumpile ang Biblia. Asa man gibutang nga asa kasing-kasing sa mga apostoles. Nagari mabasa sa ikaduhang Korinto. Alis ka mga silbi kay kasi makatabang po ninyo. Isa musupat mo. Na, ikaduhang Korinto 3:3. Ya. Klaro nga si Kristo gayon maoy nagsulat niini surat ha o gipadala niya kini pinagi ka na mo mapastulis ng ka na mo ha nga sulat kini dili pinagi sa kinta wala sa mga papan nga bato kung nili diha sa kasing-kasing sa mga tao pinaagi sa Espiritu sa Diyos nga buot. Sa ato pa ang mensahe nga gisulat ni Kristo dili sa tinta naa gibutang sa kasing-kasing sa mga apostoles. Nang karon kay ang tema kay kumpleto man, kumpleto ba gibutang? Tanaw na to sumala sa Biblia na diri sa 1:15 kapitulo 15 versikulo 15. O tanaw na to o tanan ba kay word ng tanan mo na gikuan og kumpleto tanan go dari tanan dili kumpleto kay tanan kumpleto jud sa tanan ang word nga gigamit na do 15 dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat iyang agalon kasi ginman ni ang mga apostoles Ginoon tawgon ko kamo nga akong mga higala kay gisultihan ko kuman kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Tukulo ang gitug-an ni Ginoong Kristo ngadto sa apostoles ang tanan nga nadungog niya sa amahan. Kompleto. Wa pa ang simbahan. Naanag gihatag sa mga apostoles. Sila mo'y gipialan. Dili gisuwat sa papel o papan, dili sa ilang kasing-kasing. Natuman man eh. Pero kay nagkahinumdum ang Diyos sa diyang isugot sila. Mateo 28. Ha? 1 minute na? Kung di aman, mo pag-imagine ka lang mo. Yan sa Mateo 28. Tunog ninyo sa inyong papanglakaw, himuha nga akong matinunan ang tanang katawhan sa tibok kalibutan ha. Iknot, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu. O tibloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Tanang ko ang sugo mooy ipatuman mo itudlo. Kunong dumi ako makuban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Hangtod sa katapusan sa kalibutan udanan. Bisan pagkamatayin hindi makabintag kayo. Sige na magpasa ang pulong sa ginutanan. Nang karon kung saan man ito pagkalbao ani
nga wa may apostoles bisan usa niabot sa Pilipinas. Mo may dakong problema. Mao nang nagsulat sila. Pero di pa ito Biblia. Sulat sila. Kaya pag naman nagsulat nila, kumpleto na, mao nang i-compile ni St. Jerome. Okay. Time na. Okay. Time na. Batay na naman. Okay, karon time naman. Kung napunta, ay napunta sa 8 minutes na pangutan-on sa Katoliko, kining nagpaila po nga Katoliko. Okay. Karon na ito pa dahil kini. Ako na pala na ang 8 minutes cross-examination ni Brother Paul Alima sa atong bisitas po si Sally. Kanang thank you po. Pwede na. Kung doon objection, tapos, sige. Okay, ito mga tagkaroon. Magsugod ang oras sa pangutan na Inexamen Exploria de Bradford. Bradford. Brother Sally, matod mo, kompleto na ang tanan nga doktrina o pagtulundaan. Sa Diyos, sa wala pa matukod ang simbahan. Ang pag-utang na Mr. Sally, nahibalo ka ba kung pila ka buok ang pagtulundaan o doktrina sa Diyos? Nahibalo ka o wala? Kategorikal. Wala ko kabaw pila ang doktrina o naalay gitawang klasyo kanan. Sa kanan, klasyo gulang. So kaya nahibalo ka man na kompleto, wala ka man nahibalo na kompleto, nanong nakaingon ka man na kompleto nang wala man na nakahibaw. Diba? Wala ko kabaw pila, wala man ipha. Okay, pero nabaw ko kompleto kay naatanan man. Masuwak man ang itudlo niya tanan ang nanunong saman. So kompleto. Kanang Juan 15:15, retirado ba na sa doktrina o retirado sa sugo? Sumala sa konteksto sa Kapitulo 15. Reparado sa doktrina kay mao man ay ilang gamiton sa pagtudlo kung matukod ng iglesia kay iglesia katawhan man na tudloan man gud sila pagtulunan sa Ginoo nga ilang nadawat. So tanan pod ang itudlo. So kompleto gyapon. So naabay mabasa diha sa Kapitulo 15 nga retirado na sa doktrina. Pag-cite daw og verse diha sa Kapitulo 15 kay gisiguro man gyud nimo nga retirado ng doktrina. Magkabasa ka ba diha nga ang giingon da nga tanan retirado sa doktrina o retirado sa sugo? Tubag. Sa 15, walay mabasa nga doktrina, pero naay mabasa sa Mateo 28. Nga itudlo. Sa doktrina, di ay. Sa Pedro dito, wala pa ito mga tanan sa Mateo. Dito pa ko sa iyang gibasa. Kaya man nagigitudlo na nakasabot pa ka anak face-to-face. So mo na kung po tanang lisa sa budagan dito sa Mateo. Ang huwan lang sa ang akong pangutanan. Okay po si Sally, ang pangutana na sa Juan 15:15. O wala pa siya ng utana may tungkol sa Mateo 28. So, ang konteksto sa 1:15 ang imong ihatag. God bless it, palihog tubag. So, sa Juan 15 yung pangutana nga doktrina na ba na hindi pa maklaro nga doktrina. Kaya naman, wala may nabasa nga tublo. Kundi ang gibutang na ang nadawat sa amahan iyang ihatag tanan sa mga apostoles. Okay, pag ang kunimo nga dili na doktrina ng Juan 15:15, nagsulti na tinuod o na makat, tubag. Dili ang pugong o dili doktrina. Pero dili ba klaro ba? Ayaw ika nga, i-period nga dili doktrina. Dili na to mabasa nga doktrina kay iya ko nang insulte nga karon dili na kamutawgon ako og agal o lipon kundi sugala na kay sa ang tanan na dumog na sa amahan
akong tudlo nga gihatag ninyo. Lagi, gihapon ka sa imong statement na mayon ka ganina nga dili ni doktrina o walay mabasa diha sa iyang context nga doktrina ng Kapitulo 15:15 sa Juan. Ako lagi pangutana, pag ingon ba nimo ba nga dili na sa doktrina, nagsulti ka bang tinuod o namaka ka atubangan sa katawhan, tubang? Dili lagi na pangharat kay di man kay usa ka bersikulo magay atong gibasihan. Ang iyong gusto nga di magumudagan sa Mateo 28 kanang gitudlo ni Ginoong Jesus mga apostoles nga kasamahan maupod sa Mateo 28 nga itudlo ang tanang nga itudlo ninyo. So nahimo ng doktrina diha sa 28. Asa man diha sa Mateo 28 nga nahimong doktrina, na may babasa na doon nga doktrina? Ato masagbalik. Okay, basahan daw sa Mateo 28:19 kung naabay doktrina diha. Okay, basa. Kasi na itong basahan. Kasi imong akwaan. Inyong doon ang pagutana ha, naabay babasa diha na doktrina na basa ni mong malampurnas ng doktrina ng sugo ba? Yeah. 20. O tudlo sila pagtuman sa tanan na akong gisugo kaninyo. O kinumbini ako magaban kanino sa tanon na angkod sa katapusan. Na ang nagiingon nga tudlo ako pa doktrina di ay kanang gitawag kay ipatudlo man. Ala di na doktrina itudlo man. Okay. Doktrina gyapon. Kung sumay gipatudlo diha doktrina o sugo? Tanang doktrina o pagturunan sa simbahan kay kung pagturunan sa simbahan sugo o nga ay ipasabot nga angay duhaton sugo gyapon. So, ang pangutana mauni, mayon ka man nga kana doktrina, naabay mabasa diha nga retirado na sa doktrina o ikaw lang ang nagpuno-puno sa imong gibasa? Tubag? Wala ko mapupuno. Kanang ako ang pagsabot nga gitudlo doktrina. Once gitudlo doktrina na na. Kung sa man ka matudlo, kung sa man ka matag doktrina di ka matudlo. So, klaro kaayo nga pagtulunan na nga angay sundon tumanon kay sugo man tanan. Basta tanan gani kompleto. O lagi yun sila itudlo lagi diha, sugo o doktrina? Maruha ba? Ang imong gibasa kay imo man nang isla nga bersikulo sa may ipatudlo diha ang doktrina o ang sugo. Imo man gibuwag ang doktrina ug sugo nga maora man na siya. Asa buot tag ilain ang sugo. Magdito time sa magdito time. Klaro man ang pangutana sa Professor Saleh. Unsa may ipatudlo ang gisugo o ang doktrina? Kapag usa na unsa may ipatudlo ni Kristo diha ang doktrina o ang iyang gisugo? Muna ito baga. Doktrina o iyang gisugo. Diba? Dahil ang doktrina, iyang pong gisugo. Doon pwede tubuan ka doktrina nga din mo pabuhat. Isugo gyapon. Ayo ilain tubuan mo gaglain ka ng doktrina sugo Pausara ka na. Kung doktrina gani ko napasa mo doktrina kung kay inyong sundon. Doktrina lang mo binusundon, inyo tamas manahungan hindi inyo buhaton. Buhaton na tawag nagsugo kay imo nang gibuhat. Doktrina kay atudlo ka na. Ayo iduwa ka maorang doktrina maorang sugo. Okay, so imong giangkon ang ipatudlo diha sugo, way mabasa diha nga doktrina. Imo-imo lang. Diba ka lang ba? Yes or no? Kanang sugo lagi, doktrina na. Objection ko dito ano ba kategorikal ba? Imo kay lain ba? Kategorikal lang pag nag-ending og yes or no. Ano pangutana mo ni unsa man ang mabasa diha? Ipatudlo ang sugo o ang gibasa diha imo lang gipun-an nga doktrina? Yes or no? Nga nagpuno lang ka diha og doktrina? Bago sali, ang pangutanan niya kung yes or no nagpuno pa ka. Masyado ko na mabasa ko diri. Itudlo ang gisugo niya o itudlo ang doktrina. Wala mo ko magpuno. Dahil ang doktrina o sugo na ora na. Kaya nga balik-balik ka. Mao na problema na ito kay umanag tubag, ibalik-balik pag yun. Kagilain malagi ang sugo o doktrina. Kanang doktrina katudlo sa kana. Kung may ipabuhat mo kung sugo.
ang doktrina og sugo maura ato buwagan na oy. Asa ba diha nag-ingon nga ang doktrina og sugo maura? O imo ra pud ni tubag. Kung dahil ngayon si Kristo sumala sa maturog, tubuin sila pagtuman. Kanang pagtuman, sugo man na. Sa tanan na ako misugo ka ninyo. Pag tumutudlo, doktrina, mo ito'y gisugo ka pabuhaton. Pag magbuwapo na ninyo, imo ra na, di na ako madalat. Kaya ang ako pagsabot ka, kanang sugo mo ng doktrina, kaya ang kanang doktrina, mo ito'y ipabuhat, susugo, patuman. Okay, tanda, huwag ng oras sa pangutana, Bob. Karoon ako na pong ihatag sa 8 minutes negative stand. May barar po lang iba. Ano po? Magsugo ng imong oras, magsugod yung mong istorya. So, nakita din ninyo na nagkalisod rin taon si Mr. Christie sa pagpandumag. Kaya mo na resulta sa mga taong magbasa-basa ng Biblia kaya dili sakto ang konteksto sa iyang ibasa. Pag isot niya o Juan 15:15, asa may giingon din ni Mr. Christie para makasabot yun ka ba? Morong taduan tagarong kahaponon kaya pwede yung palpakan niya ng versikulo. Juan Kapitulo 15, versikulo 15, atong balikon para makasabot. Kumita ba sa tesya? Kamu akong mga higala kung buhato ninyo ang isugo ko kaninyo. So kining maong sitas nag-refer ni og sugo. Dili ko na kamutawgon nga mga sulugoon. Kaya ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko na kamo nga ako mahigala. Kay gisultihan ko man kamo sa tanang na dungo kung ikan sa akong amahan. Naapay na doon din ka doktrina? O ang naroon ninyo din referado ni sa sugo, ang dakong sugo ni Kristo sa man. Versikulo 12, wa man niya basahan kay ang iyang hunahuna naamay siya preconceived idea ba kanang magbasa-basag Biblia nga naa na dai iyang sit up sa hunahuna. Dili basahon ang buti pasabot sa context sa author sa nagsulat. Versikulo 12, kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo sa mga ako nahigugma kaninyo. So kini ay din ni Mr. Sally para masayod ka, referado ni sa sugo na ang atong Ginoong Kristo ba ang sugo sa gugma sa iyang amahan, iyan ang gipadayag tanan sa iyang mga higala kadto mga apostolos ang grepe dinhi. Kana mang sugo, isa lang na siya kapag sa pagtulunan sa Ginoo. Dili na mao ang katibuk-an sa pagtulunan sa Dios. Ang imong gihimo ay imong gihimong synonymous. Mo nang gituhutan ako dito ikaw unsa man ang buti pasabot sa sugo. Parihara ba doktrina asa man ka nakabasa in taon nga ang doctrine o law is synonymous. Pwede mahimong kabahin sa pagtulunan ang balaod pero dili mahitabo nga ang balaod mahimong synonymous sa doktrina. Mahimo siyang part sa teaching. Sumo nang buti pasabot sa Kapitulo 15, versikulo 15 sa Juan. Dayon, basahan Mr. Pese sa Desais, sa Megiyan ni Jesus. Daghan paunta ako kaayog isulti kaninyo, apan dili pa kamo makatugkad niini. Mao ni Pese. Wala kang isulti tanan kung mag-iso tagtitsin na ay iyang wala isulti. Ano man, daghan paunta kaayo ako isulti kaninyo, apan dili pa kamo makatugkad niini. Ano man, misteryoso man ang pagtulunan sa Dios. Mo nang wala ni Kristo kanang isulti
Kinsa man ang magsulti niini? Wa basahan ni Mr. Tracy ang Isaiah 13. Apan inig-abot na sa Espiritu Santo ang Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok na kamatuoran, dili siya magsulti siyang kaugalingong pagbuot, kung dili magsultihan kamo niya sa iyang nadungo, ingon man sa mga butang o maabot sa ato pawa na makumpleto Mr. Tracy. Wa lang nimo basahan kay di man sila magbasa putol-putol. Doon sa lang to nga verse na ilang maangayan na dawaton moro ila. Di dawaton kunon sa ambot ipasabot sa utol sa konteksto niini retirado nig sugo na ang tanan nga sugo sa amahan may labot sa gugma gipadayak na ni Hesus dito sa iyang mga apostoles ug miingon gani si Hesus ang labing dakong gugma na ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kaninyo, the greatest love. Naghimo ni Jesus mao paghalat sa iyang kinabuhi. Ipadayag sa Ginoo ang dakong gugma sa amahan pinaagi sa paghalat ni Jesus sa iya mismong kinabuhi. Retirado na sa sugo sa gugma dili kay sa doktrina kay sumala pa sa 16:12 daghan pa ako kaayog butang isulti kaninyo apan dili pagkatugkad niini. Mo nang Mr. Tracy basa-basa Biblia, basa-basa hapon ang konteksto. Ayaw lang ang pilit sa usa ka bersikulo. Kaya gibasa niya dito sa Mateo 28. Grabe mabasa dito nga doktrina o mabasa diha nga retirado ng sugo. Atong check up po ni ang bersikulo kadaghan mga ilad ini niyang pamagi. Mapunto ba? Tungtuhong gamuanin ng mga tao na magbasa-basa isa lang ka bersikulo. Mateo 28:20 tudlo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Nag-iyon ba na tudlo sila sa tanan nga sa akong mga doktrina? Wala. Retirado ni ang sugo. Kay ang sugo sa Old Testament sa amahan himo ni Jesus kaduha. Gugma sa Dios o na sa tanan o gugma sa imong isig katao. Gisulti na ni Kristo na tanan na ang kahulugan sa sugo sa Ginoo. Moto'y kung ipasabot sa versikulo 15. Kapitulo 15 sa Juan, nawa gud niya tarunga o istorya kay naa na siya preconceived idea, wala naman siya gana nga motugkad pa sa uban nga mga pulong sa Ginoo. Pero og nakabasa pa siya dinhi sa atong gibasa sa balaang kasulatan, mahibalo siya nga naay mga kamatuoran nga ipadayag pa sa Ginoo sa iyang simbahan. Asa mabasa? Efeso kapitulo 3 versikulo 9-10. O sa pagpakita sa tanang tao sa tinagong laraw sa Dios sa nangaging mga panahon, nililong kini sa Dios na maoy nagbuhat sa tanang butang aron pinaagi sa simbahan masayran karon sa mga pangulo sa kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios sa nagkailain nga mga paagi. Mao nang sa gipadayag 1:2 sa Megingon kining basahona retirado sa Apokalipsis sa mga butang gipadayag sa Dios kang Jesucristo aron iyang ipakita sa masulugon sa Dios ang mahitabo sa liit madugay o ipadayag na kini ni Kristo pinagi sa iyang mga anghel ngadto sa iyang sulugon nga si Juan. Gisugilon ni Juan ang tanan nga iyang nakita o kini ang iyang asoy mahitungod sa mensahe o sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesucristo. So kining Apokalipsis nagpadayag ang Dios sa kamatuoran pinaagi kang Kristo. Ang simbahan natukod na 33 65 anyos nang nakalabay. Ang simbahan natukod na pero nagpadayon pa ang Dios sa pagtudlo kamatuoran diha sa iyang anak. Wa day makompleto Mr. Saleh. So napakyas ka sa imong proposisyon. Pagkakan. Okay, nahunot na ang 10 minutes na negative stand.
O karon nato nang isunod ang 8 ka minuto sa pangutana. Wag mo si Salo, ready na ka? Okay. Ready na. O sige, magsugod ang oras mo pangutana, inigsugod din mo pangutana. Okay, balikan ko mayong hapon. Okay, Brad Paul. Nandun ka? Andam na. Kana. Karon, halimbawa ko na ang imo na yung pagsabot, lahi ng doktrina, lahi po ng sugo. So, tagay po Biblia, basikulo sa Biblia, nga, mo ni doktrina, mo po niya mga sugo. Okay, tagang ito imong gibasa na verse, Mateo 28:20, tudlo sila sa kanang buta nga akong isugo. Referado to sa sugo, sa gugma, sa 15 sa Juan, na mo pag-isulto ni Jesus, mo pang context ba? So, dili na komplikasyon, Brad Risi, ang pagbasa litra po litra ng doktrina o sugo. Desin, imo na kung nagkasabot ka sa debate, imo nang road, affirmative man ka. Matagit ni Christian kita tagang asa man na Brad Risi, ng sugo o doktrina desin. So, wag ko katubag, man nang ayang kuputan na ama, hapak ay naputan na nga inyong katulog ang pag-prove. Ikaw na niingon nga, lahi ang doktrina, di man pwede, dili mo tugaan karon. Kaya huwag sa naman na, ang doktrina, mao po ng sugo. Imo kay lahi man ang doktrina, ikaw mo pangitaan na kuha na ron. Ikaw na niingon nga, lahi ang doktrina, lahi ang sugo. Tugaan na ini kay aron na ibaw ng tagabansya. Tupag, mo ito napalpak ka sa pangutana, nga asa man pisa ka ng sugo o doktrina desin. Imo mo na nga ron. Ako dito tubagon ni mo na, ako mang gitubag ang imong mga bersikulong wa nimo masabti. Kakatong giyong tanan nga gisulti, referado kong sugo, dito referado ang doktrina. Kasi Kristo sa Research, si Kristo Mingon, nga daghan og butang isulti ninyo. Unang sa Apokalipsis 1 hangtod sa 2, nagpadayag pa ang Diyos sa iyang simbahan. Nagpadayag sa kamaturan, pinaagin sa Kristo. So, what tayo makumpleto, Mr. Princess, sa datong 30 So, pagkatag. Sa ako pa kay di man kabuhatan ang doktrina, sugo rin ang yatag. Sa ako pa, hunang-huna rin punto nimo. Kaya man ka dahi basihan. Ang kung baka nga hunang-huna rin nimo ang doktrina, o lahat po ng sugo? Ang kung ka, o dili? Kung ang kulong ko din mo, hunang-huna na po tunin mo sa iyong pag-ingang na December ang sugo o doktrina. Kaya ako mag-improve din na kanang imong ipambasa na verse na imong gisinonimos ang sugo na doktrina, ako nagidungkag na di na referado doktrina kundi sugo na Mateo 28:20 mingon sa Kristo. Tudloin sila sa kanang butang nga ang isugo kaninyo. Imo pagsabutan doktrina man, pero i-prove nako nga verse nga base mismo sa verbate nga pagkabasa referado nagsugo, yun na referado doktrina. O kung mangutana ka ang doktrina nagsugo, imo nakatungkol pagtubag dili nako. Mao lagi kay ikaw naman po isulti karon nga doktrina lahi o ang sugo lahi. Kasi bagyot sa sugo magkana di ba ka doktrina. So kung ang gitangdana sa kung mutana ko nimo guna-una ra ba to nimo? O guna-una ko nako, guna-una di ko pariha sugo doktrina. Imo pong ibalik po nako. So ako klaro kay nga naman tanan man tanan nga ilang nadungog sa amahan, ilang gitugan sa anak. Tapos tanan nga nadungog. Mutan ako. Kaptong nadungog ni si Kristo sa iyang amahan. Gilain bang doktrina ato o gilain pong sugo o tanan doktrina sugo ilang gidungan. Batong ka para magkasabot ka. Wa man gani mo basahan ng 15-15 ang context. Gibasa dito sa bersikulo 12 pa lang. Referado na sa sugo, sa gugma. O nga si Kristo sa balang kasulatan nilang gi-explain ng sugo dito sa Old Testament sa gugma giduhan na lang. Gi-kompleto na ni Kristo wa pang simbahan na tungkol yan ang isusunod iyang mismo paghalag sa kinabuhi pa na to ang simbolo sa tinuod na kahulugan sa kompletong gugma sa Ginoo. Yan na referando sa doktrin. Kaya nagpadayon po man 15-13, yung man sa Kristo madaghan pa butang isulti ninyo apan ang Holy Spirit mapagtudlo ninyo sa tubo kamatol. Wala yung makumpleto. Ito ba tayo nasiligan? Sulputan. Ang pangutanan nako, wa pa nimo tubaga. Dili mangomentaryo. Nasa atong rules. Dili mo kung dahil pangutanan.
Okay, katong gitugan sa amahan diha sa anak ng Kristo na mo yang gihatag po sa mga apostoles. Wa apel tong doktrina ato. Sigura. Bawa nga gitubag ta ka kay ang konteksto anak may tulog sa gugma. Gugma na ba ang pagtulon anak sa Ginoo sa gugma gipadayag sa iyang anak? Mo nga ang tanan nga mga pahayag sa gugma sa Dios na tapos na ngani ang prueba na si Kristo mismo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kumana na gipadayag sa aton Ginoong si Kristo, sa wa pa nagtukod ang simbahan na nahigugma gid siya. Mo nang ang iyang dugo gihalad niya ang simbahan, mo nang simbolo sa iyang pahigugma. Does not mean represado na o doktrina na failure ka. Wa it affirmative para baka wala mo na-prove sa ibang bersikulo na nga doktrina na. Sugo na sa Ginoo sa gugma. Tubag mo lang ang tubag mo nga. Ang tubag lay tubagan sa pangatana. Ang sorte mo karon mo ba itong tubag gugma? Ito pa ka ang tanan na sugo kanan nga gitugan sa mga gugma na to. Sumala sa konteksto, dili sumala sa imong kagayong pagbuot ng isuksok na mga sayot na tradisyon. Kasi nawa naman natin, sapaw, naka 1 minute. Ay, sapaw. Sumala sa konteksto nila, kung di mo na ganang ibasa, ang nakasigyatibo, kaya na kayo preconceived idea, naghuna-huna na, kagadoktrina na, nawa pa kagapod. Basahan, Bible na sugo na. Ha? 1 minute ka lang, ito ka. Nga kanang bersikulo, basahan, insakto, para masakto yung interpretasyon. Ayaw lumbong niya ang mga tao sa baka kadoktrina, malibog ni sila. Nga imong pagprueba, wag yun din tawang ka-tuhakaw, Mr. Bese, saan ito ka na? Ang iyo ko nga, objection to ko na tubag lang, ayaw kong leksyon. Ay labot na sa tubag, Jesus sa Dr. Dili sa magbuot sa iya, ako pa na 1 minute allotment. Gitubag na ko yung question, mariperado lagi na sa gugma. Ayaw ko doon isa ang tubag. Basta ito pa, di ka mo sa kumunta na, mo gusto ng konsume ko, o sa to, huwag mo kumunta na. Ang kumutanan na to, lagtong tanan na nadunod, Musa Kristo sa amahan, bugmar ba ito? Tubag, Kumbaga, kaya ibalik mo na yung mga pangutana, balik ko po ng tubag. Sa 15 lagi, sa konteks ana, ano nang utana ka, kaya magkakahibalo ko din basahan ng konteksto. Muna ako advice mo, once na magbasa ng versikulo, 15-15, basaha ang preceding and succeeding verses para makuha ni Monsa bigay pasabot sa author. Ang author naghistotiha na kanang tanan nga mga ipadayag ng Hesus sa iyang mahigala na written na sa gugma. Kaya ang tanang hisgotan diha may tungod sa palaod sa gugma nga ang Diyos lagi iyan ang gipadayag ang tanan niyang mga pagpaagi sa pagigugma sa tao o pinakabutong line anak in secrecy sa preceding verse anak nga the greatest love you can have for your friends is to give your life for them. Nahuman anak sa mapupot ang simbahan, ipadayag na niya ang iyang gugma. So pulutan. okay, so kumutana, kay gugma raman dito, wak ba ito kadayang samahan na ang mutuog nila? Objection sa Director, wag yung ganyan diha. Di kay ang tanan na dunod, kay ang gusto magod. Pero na malihis na wala ka na sa kasada. Guys, abot kanina na dili mo libre sa wala gisakan. Ang atong ruling, pangutana na ang subject matter. Busa, ato pangutana sa inyong subject matter. Kanang-tanan di apel ng bunyag. Iya man gitubag karon itong tanan ko mo, bugmar to. Usa lang ay, nabay ka ng usa. Basta ka Objection, Mr. Coordinator. apel ng pag-ampo, apel ng pagwarta, apel ng pagsimba. O sige, una-una itong negative stand para sa iyahang 5 minutes nga conclusion. So inyo nakita ang nabangkarotag yun si Pinisalin. Sa iyang nakumana lang na iyang pagpabarog, kasi sa minisyon, wag yun niya, wag yun pabuhagay sa iyong
ipasibaw din sa kahanginan. Muna nga, bantay-bantay tahan, inin mga mangilag ng mga tao na magbasa-basa ng Biblia. O dili basahon ng konteksto, kaya ilang dili basahon, ang ilang gusto, may ilang ipatuman. Balikon na ako ng 15-15, kaya napilit man siya din eh. Ang versikulo 15, kung imo nabasa Mr. Sale sa 12:13, referado na sa gugma. Kini mao ang atong sugo. Pag higugma ay kamo, samang ako na higugma kaninyo. Gayon ang pagpadayag sa gugma sa Ginoo, iyan na ning ipabuhakay tanan sa wa pa matukod ang simbahan. Ayaw ipalusot ng imong doktrina dinhi kay wa gid mag-isot dinhi og madoktrina. Nag-refer na rin sa makasugo sa pagpadayag sa gugma sa Ginoo. Mauna nga 12, 13, wag yun yan ni question, nadaghan paong kaayo akong isulti kaninyo. Apan, dili pa kamo makatugkad ni ini. Apan, inag-abot na sa Espiritu sa kamatuoran, tutulan kamo niya sa tubo kamatuoran. Ang Espiritu Santo na gibiling sa Ginoo sa iyang simbahan na muuban. Sumala sa 14:17, mangayo ako sa amahan o hatagan kamo niya laing magtatabang na makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Unay Holy Spirit human sa pagkayat ni Jesus sa Pentecost ni Kumsat ang Espiritu Santo ug mao ni muuban ang sumayang role. 26, ang ikauban ninyo ng Espiritu Santo na ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ang role na Jesus, magtutudlo sa ato pa, wala ni Kristo na itudlo. Imo mang pupuyo ng Holy Spirit, imo namang what on of role ang Holy Spirit, ikompleto naman imo. So ako kasi mana ang Holy Spirit mo nang sa gipadayag nalos ang manigisula more or less 98 day 65 years na natutong ng simbahan. Pero ang sunod ingon din gisugilon ni Juan ang tanan na iyang nakita o kini ang iyang asoy mahitungod sa mensahe sa Dios o sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Ngano man na nagpadayag pa man sa Jesus sa Apokalipsis na sa 65 naman katuig ng labay na natukod naman ng simbahan kay mitik-ipit ang size 12 sa Juan na daghan o isulti ninyo apan dili pa kamo makatugkad ni ining tanan. Iyan naman kompleto. Giwag naman niya ang Ginoo capacity nga mo tudlo sa umaabot na panahon kung ano ang atong dawaton pagkadako na sinampanggong sa atong pagtuo kung nakumpleto na dito ang doktrina wa na dahil dili ang Holy Spirit na magpadayag pa sa kamatuoran sa umaabot na panahon na may mabasa din na magpadayag sa kamatuoran sa umaabot sa ato pa na apay role ang Holy Spirit ng iyang simbahan diha ipabuhatay ang kamatuoran. Unang Timoteo 3:15 ang simbahan haligid sukaranan sa kamatuoran. Ipadayag 3:22 mo hinungdan nga mamati ang katawhan sa Espiritu na gisulti sa iyang simbahan. Unang ang simbahan Katoliko gidawat niya ang padayon nga paglamdag sa Espiritu Santo bisan humana na tukod ang simbahan. Ang Holy Spirit padayon nga nagagiya sa simbahan. Maunin na iwit na sila Mr. Sally kaya ila sa ang simbahan dito naman. So dito na sila nipilit. Pero kaming mga Katoliko nagpadayon ni na nagpamando sa Holy Spirit sa iyang pagtulunan. Human na natukod ang simbahan. Maraming salamat sa iyong pagpaminaw ay ho na isukit ka mo sa atong gihimo karon nga public dialogue. Okay, salamat pero lima. Ito po yung mga tagaroon ng 5 minutes na final conclusion ni Brother Pasasali sa iyang buruganan. Ito na. Brother Pasasali, Mao ni ang ganahanan ni mga gala kay mga booking. Kaya nato pa niya, gugma kung itong tanan. Asa ka ba nang kung tanan? Gugma rin yung suta. Huwag man sana nakalimot na sa usa ka bersikulo mga yata una sa unang Juan 1:5. Ha?
Mo kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Diyos kahayag. Iyo man ako ang tanang katundugma ra. Ang kahayag niya lalaki nga apel man sa bungog nila sana. So ayaw ilara ang mga taong tagabalisan mo kaya di na pwede kay naay butan dere na gumubi kas anak na ang Diyos kahayag, ang Diyos dugma. Dili kay dugma ra gubay tanan una ka nang iyo daghang kay sulti nako natural na human na ba ang gimong anak ko Biblia na ba dito? Ha? Nauna nga, agaw pwede nga kung gilalaro mga tao kay klaro kayo sa 1:15 ang tanan na gumog. So ayaw gugmara. Laway labo itong doktrina kay katurang suko inyong isparit. Tanawan nyo, mensahe, kanang mensahe di na doktrina. Kanang mensahe di na suko. Ha? Klaro kayo? Mensahe gisangyaw namo kaninyo. Susugo doktrina nga ang Diyos kahayag. Unang maglakaw kas kayag mo na yung musunod ka sa sugos Ginoo kay musunod man kas kayag. Sugo gyud ko na nga musunod ka maglakaw kas kayag ayaw na snit-snit. Sugo gyud ko na. Kadi na pwede. Nga kana pagingin niya nga Umo ng babagang Holy Spirit na maumanay mo tudlo. Nang sa may tudlo sa 1:14-26. Pero nga po kung sa itudlo sa Holy Spirit. Kung naamay Holy Spirit 1:14-26. Siya nga inyong ikauban na mawang Espiritu Santo nga ipadalas amahan sa akong ngalan magtudlo o magpahinumdum kanino sa tanan nga akong bisulti kaninyo tanan na bisulti ni Kristo mga puti itong Holy Spirit. Ang Holy Spirit din na magbugan pero wag basa ang Biblia kay kung ang mga tao na di basa ang Biblia ikaw rin magbasa-basa matugan mura po mailad kay yung giingon na ang Holy Spirit matugan ang Espiritu kamaturan wag ka kayo puso nyo basa magpudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan na akong gisulti ninyo para prove na kana kita ay tao na sila ang ganit ang lumang pahinumduman sa Holy Spirit sa nila nga naman masasingkasing mabito nyo ubanan ko kamo kadto ra kung iyang isugo itudlo mo or itudlo mo isugo dili pwede ka magama ang Holy Spirit na anay instruction sa Holy Spirit kung sa'y pamambong sa Holy Spirit kung sa'y ang itudlo kadto ra kung nadunuhin ka ni Kristo o maod ya kung darong sa simbahan dili ka pwede magagama ko ang dili kaya na nagdili sa itudlo otorite bakit dili ka na itudlo o grabe itudlo sunda na lang itudlo kung maol na atong sunto ka ano paglaylayan sa imo na panagsulian o sa kadlaw walang maluwas sa mas tubo sugo ba sa duwa na panagsulian walang maluwas pero makukuhaan ang inyong pag-angko sa pagkatuloy ano pagka sample lang nato mga igala kaya di nato masiguro o sunod masugod na sila o ako ba yun hindi nung makaparayon ampol mo kalunay mga igala na mapadayon ang programa ni Brother Paul kaya gano'n na kung alas 2 ini nabot ko alas 3 sabot ng alas 2 so may mga katuloy ang kalikaw pa sa sila so ako na nagkonsentira na muna sunod alas 3 na lang doon ano ba kaya mga puli ang balon siya kaya kurtahan pa ko daso sama na akong amigo ang katlog na ang sakinan pwede ko kada minggo ani duli tungdaan sa balon siyang aron bay mailad ng kapita sa sinhuba ng mga katuloy ano man tumugyan ang Diyos maano aron mag-usap ka Biblia na sabi usahan ang dagang libro kung sa berita ni Biblia huwag na tutaglayan budaro ka sa kaluwan sa kaluwan ko mahuman wag ko na tutaglayan huwag kami yung istorya pa kung saan may tayo so mga to dagang salamat sa paminaw mani ka rin katapusan sa Sabado o Domingo ika-4 na Domingo o ika-2 at ang ina kanina kay encuentro ka kung desifero ni Alabado may encuentro na ko kung dili si Sir Ali na mga salamat at mga pagkaroon